Atong nadungog ang padayon nga pagpakiginabi ni Jesus ngadto kang Nicodemo. Ug ato sabihin makita ang kaikag ni Nicodemo sa pagpamati sa mga pagtulunan ni Jesus. Si Nicodemo giingnan ni Jesus nga gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Ang kalibutan nga gipasabot nidhi mao ang iyang katawhan. Ang katawhan. Tungod sa iyang gugma, iyang gipadala ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan aron ang katawhan iyahang magiyahan o makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Familiar kayo nato kini nga mao nga bersikulo. Siguro bisan asa ta moadto ato kining makita diya sa billboard or bisan asa nato ni makita. Nga nagkanayon kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Mga igsuon, ang atong pagka-Kristiyanos nagsugod diha o wala magsugod sa atong pagpili sa Dios. Kundili ang atong pagka-Kristiyanos nagsugod tungod kay ang Dios nagpili kanato. O ang gugma sa Ginoo ato ang nasinati diha sa atong bunyag. Diya sa atong bunyag ato nasinati ang gugma sa Ginoo. O diya sa atong bunyag diha kita nangataw pag-usab. Sa bata pa lang tadaan nahimo tang born again. So dili ay pasabot nga kinahanglan kita mobalhin og laing relihiyon aron kita mamahimong born again. Kundili sa pagkabata pa lang nato daan, sa atong bunyag pa lang daan, nahimutang born again. Nataw ta pag-usab diha sa bunyag. Nataw ta dili lang ning kalibutana, kundi nataw ta pag-usab ngadto sa gingharian sa langit. Diya sa bunyag ang atong mga ngalan tuwa na sa langit. So dili day kinahanglan nga mobalhin tag laing relihiyon aron mamahimo tang born again. Kay sa bata pa lang daan ta diya sa bunyag born again na ta. O usa ka dakong gasa alang kanato nga atong nadawat gikan sa Dios nga sa Hesukristo mianhi sa kalibutan aron sa paghatag kanato og kaluwasan. Ang atong aduna kitay makaigsuunan nga siguro maulaw ni ining ginaingon sa Ginoo nga gigugma sa Ginoo ang katawhan tungod kay para nila dili sila angayan sa gugma sa Dios. Siguro motuo sila nga ang Dios na igugma kanila pero para silang kaugalingon, guilty sila niini tungod kay anaa man sila lunlon nagpakasala naglunang man sa kasalanan. Apan kung atong padayunon pagbasa ang ebanghelyo nagingon ang Dios kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundi aron pagluwas niini. Wala mo anhi ang Ginoo aron silutan ang mga makasasala. Wala mo anhi ang Ginoo aron iyang pagapatyon ang mga makasasala. Kundi mi anhi siya aron luwason. Aron kitang iya magkatawhan nga naa sa kasalanan. Madala niya ngadto sa kahayag. Ang sala mo'y naghatag kanatog kangitngit. So mi anhi siya aron luwason kita gikan sa kangitngit ug maglakat kita diha sa kahayag. Mabitaw ang miingon sa nga ang nagbuhat o naa sa kamatuuran magpahayag gayud aron mabutya gayud nga siya nagmatinud-anon ngadto sa Ginoo. Apan kadtong wala motuo sa Dios, mas pilion pa nila ang kangitngit kaysa kahayag. Kay para nila sulaw ang kahayag. Og dili sa buot nga madayag ang ilang mga daotang binuhatan, munang magpabilin sila diha sa kangitngit. Mga igsuon, kini nagpahinumdum kanato kung unsa ka mahigugmaon ang Dios kanato. Iyahang giula iyang kaugalingon sa krus, nagpasakit siya, nagpakamatay, aron sa pagtubos kanato tungod sa dakong gugma kanatong iyang mga katawhan. Now isip mga Kristiyano sa isip mga binunyagan, unsa matong gibalos niini ngadto sa Ginoo? Nagmatinud-anon ba kita ngadto sa Dios o hangtod karon padayon kita sa pagkamaluibon ngadto sa Ginoo?
padayon kita sa pagtraidor ngadto sa Ginoo. Unsa man atong gibalos sa dakong gugma sa Ginoo ngayang gipatagamtam kanato? Ato bagay gipuy-an ang atong pagka-Kristiyanos? Ang atong pagka-Kristiyanos dili lamang taman sa bunyag. Dili lamang kay tungod kay nabunyagan na ta, Kristiyanos na ta. Ang atong pagka-Kristiyanos dili lamang taman sa papel, taman sa baptismal certificate. Kundili ang atong pagkabinunyagan usa ka desisyon sa atong tagsatag sa kinabuhi, desisyon matag adlaw. Kay kita mga binunyagan, kay kita mga Kristiyanos, angay kitang mupili sa mga butang nga maghatod ka nato sa kaluwasan. Angay kitang mubuhat sa mga butang nga makapahimuot sa Dios. Buhato nato, sundon nato yung mga pagtulunan nga gibilin din sa kalibutan. Puy-an ta ang atong pagka-Kristiyanos. Dili lamang sa ngalan, kundili diha sa buhat. Muna ang tinuod ng mga Kristiyanos, ang pagpuyo sa mga pagtulunan o kasuguan ni Kristo nang gibilhin din sa kalibutan. Kung mo claim ta nga mga Kristiyanos ta, kung mo claim ta nga mga magtututa sa Ginoo, din ipakita nato na sa buhat, dili lamang sa ngalan, dili lamang sa pulong. Umaw ka na, ang gusto sa Dios nga atong pagabuhaton, nga kita, nga iyang mga anak, kita, nga iyang gitubos, pinaagi sa pagpasakit o pagpakamatay di sa krus. Mao sa bunta kinatong igabalos ngadto kaniya siya nakong gugma kanato. Dili ang dili ang pagka-traidor, dili ang tawag ana maluibon. Dili ang pagka-maluibon. Kundi ang pagkamatinud-anon ngadto sa Ginoo. Munang dinhi kanunay ako nga nagpahinumdom na kung tinuod ta nga Kristiyanos, atong tumanon atong pagka-Kristiyanos. Kung naninguha ta nga mudawat ni Kristo sa akong kinabuhi, limpiwan una nato atong tagsatag sa kakaugalingon. Kung naninguha ta nga mukalawat sa Ginoo ni Santos nga misa, usisahon nato atong kasatag sa kakaugalingon. Kung anaa bagay kita sa grasya, aron sa ingon, mahatagan kita kaluwasan. Aron sa ingon, anaa ta sa kamatuuran. Aron sa ingon, anaa ta kanunay sa kahayag. Walang subok kayo pamalandungon ng simbahan kanunay nagtudlo kanato sa kamatuuran. Subok kayo pamalandungon ng simbahan nagtudlo kanato ng Dios na igugma kanato. Apan kita usab, ato lang kininggi palapo sa pikas dalunggan. Subok kayo pamalandungon nga mga kakaparian nagtudlo kanato unsay insakto unsay maayo. Apan kita dili usab kita maminaw sa mapananglitan ang ato ang pagkalawat sa lawas sa dugo ni Kristo. Ang simbahan nagtudlo kanato nga kung anaa kita sa kahimtang sa sala, dili kita modawat sa lawas sa dugo ni Kristo. Ang simbahan nagtudlo kanato nga kung kita maulahi sa santos nga misa, dili usa kita modawat sa lawas ni Kristo unless kung makakumpisal na ta, makadangop sa sakramento sa kumpisal. Apan nganong gahi manggid kaninato nga matuman? Adunay uban malate makalawat lang gihapon. Nya klaro baya kay nako dinhi kun kinsa ang malate? Kita baya kay nako kinsa ang malate? Unya mo pugi maguna-una og talay og pangalawat. Dili ko ganahan nga maimbaras mo. Pero mo ni ang kamatuuran. Mo ni ang gitudlo sa Ginoo kanato. Kami mga kaparian gituman namo kuno sa among katungdanan. Amo ang gipadayag kuno sa mga pagtulunan sa Dios din sa kalibutan. Kita nga mga magtutuo, kita nga mga binunyagan, kung tinuod ta nga mga Kristiyanos, mamati ta kuno sa ang gitudlo sa Ginoo. Sama ni Nicodemo. Namati siya sa gitudlo sa Dios bisan tuod sa Pariseo, bisan tuod sakop sa mga Pariseo sa mga Hudeo. Aduna say dakong posisyon sa ilahang pundok. Apan aduna say kaikag sa pagpamati sa Ginoo, sa pagpamati ni Jesus. Ug sa hilom iya kining gituman, iya kining gipuy-an. Si Nicodemo gani nga Pariseo namati manggani sa Dios. Unsa naka kita mga binunyagan? Unsa naka kita nga mi-claim nga mituo kita sa Dios? Kung anay ingon ana atong kinaiya towards sa tuang pagka-Kristiyanos, din padayon gyapon kita nga nagmaluibon sa Ginoo. Padayon gyapon kitang dili magmatinud-anon sa Dios. Kung anaa kita sa kahimtang sa sala, unya padayon kita sa pagpangalawat sa Ginoo, then atong gipalambo dili ang mga
dili ang mga Kristohanon nga pagkinabuhi, kundi atong gipalambo, atong gipatubo, atong gipabunga ang buhat sa yawa sa atong kinabuhi, dili ang buhat sa Ginoo. Manamakiigsunan ko ni Kristo sa ako nang gikaingon, maningkamot kita nga atong mapuy-an ang mga pagtulunan sa Dios. Kay mianhi ang Ginoo sa kalibutan, aron kita iyang madani ngadto sa kahayag, dili magpabilin diya sa kangitngit. Mianhi ang Ginoo sa kalibutan aron sa pagtudlo kanato kung unsay insakto o unsay kamatuoran, aron sa ingon kitang tanan magkahiusa ngadto sa kahayag, ngadto sa kaluwasan, dili magpabilin sa kamatayon. Kay kung kini mao ato ang kinaiya kanunay isip mga Kristiyanos, dili kita mga luwas, magpabilin gid kita sa kamatayon. Kung kanunay kitang maglunang sa kasalanan, munay ginaingon sa Ginoo, ang nagbuhat niini gisilutan na. Ang nagbuhat ini mga buhata gisilutan na. Busa mamalandong ta, no? Mamalandong ta makaigsunan ko ni Kristo. Seryosohon ta ang atong pagka-Kristiyanos, nga dili lang unta kita Kristiyanos sa ngalan, kundi ang atong pagka-Kristiyanos madaya gayud diya sa buhat. Dili lang Kristiyanos sa pulong, kundi makita usab sa atong mga maayong panig-ingnan, makita usab sa atong mga buhat, sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi ining kalibutana. Again, ang atong pagka-Kristiyanos dili lamang taman sa bunyag, kundi ang atong pagka-Kristiyanos adlaw-adlaw nato na nga desisyon sa atong tagsa-tagsa kinabuhi, sa pagbuhat ug mga maayong buhat. Hinaot unta nga sama kang Nicodemo, namati unta kita sa pulong sa Dios, namati unta kita sa mensahe sa Dios diha sa tagsa ka kinabuhi. Ug aduna usab unta kitay kaikag, kadasig sa pagtuman ug pagpuyo niini ug pagbansay niini diha sa adlaw-adlaw nga pagpanikay-sikay niining kinabuhia. Hinaot pa unta. Balihog manindog. Masaligon